Daigang Ginoo kamo matinumanon kaniya o pasalamati ang iyang santos nga ngalan. Kay ang iyang kasuko mulungtad sa makadiyos lamang. Apan ang iyang maayong kabubuto. Pag-aamog tunghay nga Diyos, himaya ang imong ngalan, pinaagi sa pagpadaghan sa imong piniling katawhan, sumala sa imong gisaad kaniadto. Balo sa ilang pagsalig, itugod nga makita namo dinhi sa imong Santa Iglesia ang katumanan sa imong saad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Paliho man dito. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw, nari kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta, nari palit og kaon. Palit kamo bino o gatas nga walay bayad. Ngano gastuon man ninyo ang inyong kwarta ni anang dili kaon. Ug nganong maghago man kamo ni anang dili makabusog. Pamati kamo kanako, ug makakaon kamo maayong pagkaon. Ug matagbaw kamo. Pamati kamo ug duol kanako, aron dili kamo mamatay. Maghimo ako walay katapusang kasabutan. Uban kaninyo, o panalanginan ko kamo sumala sa akong gisaad kang gabi. Gihimo ko siyang saksi ngadto sa katawhan. Usa ka pangulo ug magtutudlo nila. Tawgon ninyo ang mga nasod nga wala ninyo hiilhi. O magdagan sila nganha kaninyo. Ako ang Ginoo nga inyong Diyos, ang balaang Diyos sa Israel. Maoy maghimo niini o pasidunggan ko kamo. Pangitaan ninyo ang Ginoo, samtang siya hikaplagan pa. Sampitan ninyo siya, samtang siya duol pa. Pabiyaan ang mga dautan sa ilang sala, o ipasalikway sa mga makasasala ang ilang dautang huna-huna. Pabalika sila sa Ginoo, aron kaluyan sila. Pabalika sa atong Diyos, kay andam siya sa pagpasaylo. Kay ang akong huna-huna, dili sama sa inyong huna-huna. Ni ang akong mga laraw, sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Kay ingon nga ang kalangitan, habog kay sayuta. Ang akong mga laraw, habog kay sa inyong mga laraw. Ug ang akong huna-huna, kay sa inyong huna-huna. Kay ingon nga ang ulan ug ang yelo, mga hulog gikan sa langit, ug dili na mobalik dito. Kundili, mupatubig hinuon sa yuta, aron manurok ang mga tanong niini. O kahatagag binhi ang magpupugas, o pagkaon ang mga tao. Ang akong mga pulong usab, dili mubalik kanako, nakawang lamang. Hinunua, tumanon niini ang akong tuyo, ug mulampos gayod kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa